2.7 million kantidad sa proyektong infrastruktura ug proyekto para sa panginabuhian formal nga gi-turnover didto sa lungsod sa Siocon. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Lorvy Cabilin. Formal na nga gi-turnover ang tulo ka bag-ong nahuman nga proyekto sa kagamhanang probinsyal nga sa suma total ni kantidad og kapin 2.7 million ngadto sa mga benepisyaryo sa lungsod sa Siocon niadtong Hulyo 27 ning tuiga. Lakip sa maong mga proyekto ang 1 unit 2 classroom school building sa Bukana Elementary School nga nibalor og 700,000, 1-story barangay hall sa Barangay Manaol nga ni kantidad og 865,000 o gi-turnover na sab ang 1.2 million kantidad sa 7 ka fishing boats, lakip fishing nets ngadto sa 7 ka asosasyon sa mananagat sa 7 ka coastal barangay sa Siocon. Kini nga mga asosasyon naglangkob sa Bukana Fisher Fox Association, S. Arabi Fisher Fox Association, Matyag Fisher Fox Association, Panubigan Fisher Fox Association, Latabon Fisher Fox Association, Malambuhangin Fisher Fox Association, ug Santa Maria Fisher Fox Association. Si First Lady Evelyn Tang Uy kinsa maoy marepresentar ni Governor Roberto Uy uban ni Mayor Julius Lubrigas ang mitunol sa Certificate of Turnover ngadto sa mga benepisyaryo. Sa mensahe sa unang ginang siya nagpasalamat sa pag-imbitar kaniya sa ngalan ni Governor Uy sa maong mahinungdanon nga kalihukan. Sumala niya nga paningkamutan sa probinsya nga hinihinay nga mahatagan og kasulbaran ang mga problema ug kakulangon sa katawhan. Salamat sa inyong pag-invite na ako in behalf ni Governor Uy. Pasalamat ko siya, ipabot sa inyo. Kung sa pa'y kakulangon, nawa pa nahatag. Manikamot siya na within his term, ilan na lang kabulan, kay 691 barangay ang iyang iatubang diri sa Tibok Probinsya. Samtang gipamahayag ni Mayor Lubrigas nga dili basta-basta ang maong mga proyekto. Matud niya nga na-implementar kini gumikan sa maayong panglantaw ni Governor Uy sa katawhan sa Siocon. Kanya, kabalo ko, daghan pa kayo mga proyekto si Gogoy turnover rin. Wala nang yun nato na turnover pa kanan. Labi na ngayon, ang pinaka-problema na ito din sa Siocon, mao ang atong portable water system, ang atong tubig ilindon. Diin na anak ang linya niya ang pagkaon na lang nato sa atong mga koneksyon sa kalsatan sa kabarangay. So, kana pasalamat ang ako sa akong pagkakaroon. Kay dilis gasta basta ng proyekto. Dako kay nagkatabang sa nato. Gikan sa barangay ALD Kubo, Manaol, S. Arabi o barangay Bukana. Dugang gipamahayag sa mayor nga tungod sa panaghiusa gikan sa probinsya pinanguluhan ni Governor Uy, ni Congressman Isagani Amatong ug sa lokal nga kagamhanan, nakita gyud ang dakong kausaban ug kalinaw sa lungsod sa Siocon. Gibutyag pud niya nga aduna sab mga proyekto nga pagsemento sa dalan ingon man covered court si Congressman Amatong sa kabarangayan sa Siocon. Tungod sa among panaghiusa gikan sa probinsya kang Gobernador Uy, kang Congressman Amatong sa local government, nakita yun ninyo ang dakong kausaban o kalinaw din sa lungsod sa Siocon. Gahapon na si Colonel Doxniego sa 42nd ng Institute ni siya Mayor, taga-Cagayan man yun ko, pero nakita na ko yung lungsod, di basta-basta ang pag-progress, di basta-basta ang paglambo. Kanahin mo munisipyo, kanahin mo tanghalan kung diyan, ang imo na imong dukor, ang imong infrastruktura, ang imong tiyangge, ang waste disposal ng collection daw. Kung siya nakita na ko na imong disigato maayos sa lungsod. Ang maong kalihukan giduyugan usab ni Mr. Ayan Amatong kinsa maoy marepresentar ni Congressman Amatong, Assistant Provincial Engineer Joscoro Indab ang Project Focal, Board Member Attorney Julius Napigkit ug Executive Assistant Mr. Joey Bernad. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.